fresh green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Yet now I tread a different way. Death dogs my path with stealthy steps from day to day. I cannot find your peaceful place, but dwell in dreary darkness, longing for your face. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. I will look back in days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. All will be well if only you will shelter me. Mass intentions offered July 24, 2020, Friday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Father Leonard Robert McManus, Jacinta Patalinghog, Abangan and Ranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad de Cuba, Walter Dijos, Francis Cynthia, Jose Protasio and Lee Gaco, Arnold Piner and Ampi Arcos, Angeli Bano, Val de Vera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Kali Balanga Family Tree, Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Bernardos, Denise Lionel, Kabilan Family, Amor Barangan, Alex de la Calzada, Becky, and Josefina Acero.
Speedy healing of all COVID-19 positive for Simeon Pizarra, Luis Tapero, and Susan De Guzman. For the successful operation of Jacinta Patalingho and Walter Dejos, to pass the board exam of Francis Carlo T. Lecaba. Good health, guidance, safety, and protection of Enrique's family. Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jesus, Juanito, Eduardo, Glenn, Basilisa, Placido, Adolfo, Jolios, Dudong, Chisca, and Barangan's family. Sundang Cabanos and family. Kenneth Flash, Tricia Charis, Kisha Francisca, Mildwin Zizar, Shai, Claire Jaizar, Chisca, Kulin, Tristan Alexin, Daryl, Suso, Ruel, Violi, Amor, Chisca, Antonio, Richel, the clan of Juvenal, and Carmen Osorio, Marvin Tampos, Jerry Burha, and Renildo Bocado Jr. For Clive Philip that he can avail the E&E Charitable Foundation Scholarship. For good intentions of Maria Divina Indrina. For safe pregnancy and delivery of Tristan Alexin Sabillano. For the safety of the people of La Carlota City. Good health of all the members of the family. Healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion in Clino. Long life, peace in our home, unity within the family, for complete eradication of all diseases, especially COVID-19. For the people who are still working and the frontliners, may they protected and blessed. For good relationship and marriage, for good employment and protection of Eugene and Clino and family. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tesing family, Enriquez family, Christine and Abeth, Chito and Grace Galang, Danilo, Consuelo, Bacosmo and family, Rebecca Hontelio and family, Jason, Vera Cu and family, Ortiz family, Laurentes family, Aldwin, Tuazon and family, Araceli Tijano, Inclino family, Diong Ann and Mr. and Mrs. Augusto Remonde, Romeo Cabarubias and family, Maria Fe Mercado, Jocelyn Abayan and family, Sheila Marie Banati and family, Deborah Ruaya and family, Tracy Gonzalez and family, Heidi Comidoy and family, Mr. and Mrs. Boots Ruaya and family, Mr. and Mrs. Paulina Abisha Jr. and family. 8th year anniversary of J. Montiza Bute. Birthday of Merinold Piner. Mass Souls. Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, and Ninita Kabangitan. Mercedes and Eligios, Rolly, Jolie, and Marciana, Beatriz, Benita, Angel, and Rolando, Asuncion, Fernando, Antonio, Benigna, Eliseo, Amada, Telma, Wilfrida, and Saturnina, Emerenciana Pipito, Carolina Ponce, Rodolfo Lorenzo, Sayong Junas, Filipa Belbestri, Lani, Nancy, Jocelyn, Bibing Habonero, Mauring, Esperidion, Jesus, Eduardo, and Bibing Di Balocos, Rofo Sr. and Jr., Adila Ravillas Perez, and Inidik Bongon. Perry, Alex, Rinaldo, Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro, Manuela, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, and Silveria, Romolito, Remo, Victory, Fernando, Eloterio, Bidasco, Candido, and Lydia Eugene, Jesus Elizabeth, Jamie, Reme, Le Fong, Cristituta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, and Ana Corita, Ronaldo Marquez Manoreña, Elisa Pablo, Agnes Nieves, Democrito Espina, Manuel Ponce, Praxidis Ponce, Candido, Ana Consorcia, and Victoriano.
Hugo Crescenti Josepina Antonino, Placido Radora Bandilla Comita, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Bersinia Jr., Rubin Antonieta Chanura Elmer, Bob Gilbert Lydia Benjamin Sr., and Cesar. Lorito Elita Ronald Ricardo Lita Angeles, Felipe Sr. and Jr., Eliotina Emerenciano Florendo Federito, Obita Pilar Bernardo, Azucena Gloria Edward Eva Delia Mingo, Danilo Tangpos, Hermano Mingo, Florencia Kabatingan, Wida Nef Elina Oping, Vector Berting Gorio Enes Jesus, Florencia Merto Rita Lalocha, and Inigo Sr. Anghiling Bart Bergie Mike Boy, Jingle Donato Paulina Demetrio Bernardo Bernadita Isabel Josipa Ignacio Amparo Flor de Lisa Victoriano Victorioso Zotico Hena Rey Luisa Elpidio Karing Corazon Calvo Ramon Enriquez Daniel Oy Cristita Oy Edelberto Oy Bernadita Isabel Bernardo Manuel Hermenegilda Fructuza Marcelo Maximo Clita Erlindo Sr., Susana Cleto Porferio Edgardo I, Tomas Carmen Natividad Manuel Adila Perez Benjamin Jose Bernadette Angela Liting Ramon Sr., Monching Gigi Segundo Veronica, and Jesus Sr. Isidra Virginia Gina Gloria Flor de Liza Efren Rolando Julieta and Ismael Santiago Eugenio Segundo Veronica Virginia Chinipet Spirito Boys Esther William Rodi Vicente and Caridad Maria Gabino Sr., Vicario Gabino Jr., Nanding Lourdes Arturo Sr., Marcelina Sebastian, Anatalio Anastasio, Pastor Dolores Herminio, Cesar Julieta Ben Lilia Mario, Michael Beatriz, Bibi, Clim Andres, Fausto Anselma, Gerardo Romeo, Braulio, and Rosita. Pacencia, Felipe Sr., Florante, Joy, Jesus, Gina, Saturnina, Rodel, Cesar Sr., Manuel, Praxidis, Candido, Ana, Consorcia, Victorino, Roberto Sr., Josefina, Agustina, Agustin, Romulo, Francisco, Maria Lourdes, Ordoña, Ostiniano Abadia, Josipos, Peregrino, and Ime Dioscoro. Soledad, Basilia, Honorio, Yotequio, Rina, Bienvenida, Angelina, Agustin, Gloridel, Argoncillo, Rafael Trasmonte, Antonio Kakilala, Carlos Gadiani, Gabuya, Manolo Cabanting, Nicolasa Edelbrando, Vector Milicio, Margarito Lodivino Antonio Sr., Maria Yolanda Pais, Concepcion Manoriña, Ani Lely Meridon, Elsa De Moral, Nemesio Manuel Jefferson, Junaidi Melicio Wilson, Primitivo Ramel Rey Evangelino, Andrew Consolacion, Webster Inocentes Vector Dennis Pradilla, Silvestri Ermac, Cyrus Alexes, Joel Luzvelia, Nicolas Amalia Raymond Juanito Jr., Paulino Leticia Ashley, Judith, Rustica, Rostico, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, and Maria Corazon. Praxidis, Julian, Paz, Emilio, Alipio, Jesus, Gloria, Joseph, Ines, Erino, Sedney, Brigida, Antonio Sr., Margie, Praxidis, Erino, Joseph, Paz, Julian, Alipio, Magdalena, Emes, Epipania, Justina, Segundina, Emilio, Antonio Sr. and Jr.,
Binancio Sr., Enriquito, Lucia Leon Jose, Rinaldo Rosing, Felix Rubencio, Dining Albert Opilia, Eduardo Luisa Afe Ani Leno, Cecilio Radasa Sr., Alice Pigalan, Iluminado, Eliza Rinaldo Candida, Carminita Pat Debeno Lauro Mayet, Sabiuna Feli Cura Domuran Felicitas, Alex Flor, Placebe Onyeno, Joril Angel Felicitas, Mariano Ke, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio Bong Tan Jr., deceased Pilmosa Guards and Clients, Pat Belsinya, Emelda Agcon, Vicente Villacarlos, Josepos Peregrino San Niño, Emigdio, James Miguel Jr., Maria Idna Castro, Mario Maria Fe, Yohiniano Sr. and Jr., Rosalinda Narcisa Jose, Nanay Oray, Alex Atanuza Murakami, Berhelio Niñal, Felicidad Ilina, Alexander, Sister Mary Cristino, Seferino Apolunya Keriang Marcos, Jesus de los Reyes, Chu Li Lem, Marie, Gabriel, Melicio Jr., Rufina Sr., Poliza Ropina Gabino Jr., Edgardo Emilio Cerelo Modista, Beatriz, Cristina Timoteo Conchita, Losi Antonio Jr., Romeo Placido Pilahia, Ruben Albino Alben, Arnaldo Marcos, Juanita Camilo Rosso, Mary Ann Benvenido, Jesus, Lucy Vicente, Marcelina, and Midalia. Godofrida Vidal, Carlos Liling Apolonia, Atilio Antonio Evelia Gabriel, Susima Florencio, Clarita Mario Atanasio Pastora, Vicente, Cecilia Sima, Marcelo Montiza, Natividad, Diosdado Nicanor Anselmo, Hilario, Nicasia Harold, Jimboy, Dennis Purificacion, Obelia Ava Yap, Manolita Bres, Juana Nacorda, Rafael Trasmonte, Teresita Tampos Sumawas, Epipania Base, Felix Quiñanola, Catalino Villabel, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Sr., Antonio Ayala, Jose and Esperanza Distoa, GC Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena Opelia Isabel, Judith Benjamin Romulo, Benedicta Florencia, Doroteo Nita Ismael, Guillerma Trinidad Ramos, Anita Jaime Lilibet Quijano, Cesar Rogelio Oscar Sr., Bienvenida, Simeon Lourdes Elion Co, Simeon Dumaog, Sotera Miguelien, Teresito Yap, Estrella Harold Eldefonso, Gilberto Sr., Visitacion, Hilbert, Lorito, Kenneth Louis, Rebecca, Dennis, Juanita, Aurelio, Virgilio, Noel, Crispolo, Mada Piling, Harold, Sulpicio Sr., Petra, Efren, Hinara, Ropino, Raimunda, Ireneo Sr. and Jr., Noemi, Renaldo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Timoteo, Alfredo, Ropina, Raimunda, Ireneo Sr., Rufino, and Timoteo. Third day novena of Rosalio Cunanan. 8th day novena for the first day anniversary of Amparo Dignos Montero. 4th day novena of Dionisio Mendoza. First day novena of Harid Reigns in Tuma. Death anniversary of Dolores Alcosiba. 40 days of Presente Mosquida and Democrito Dura Espina. Birthday of the death anniversary of Cristina Fuentes. Birthday of the late Nisitas Puson Paras. Death anniversary of Ponciano Tabar. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanim. Mga igsuon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining July 24 online mass sa alas 6 sa gabi. Ug I would like to invite you to offer and present your personal family intentions dinhi sa atong altar, ug among them atong iampo good health, safety and protection sa tanan natong mga parokyano, labi na dinhi sa parokya sa Birhen sa Lourdes, tanan nga mga debota ni Mama Mary Birhen sa Lourdes, mga frontline health workers, seafarers and their family, Wilcris Appliance Corporation family, all unborn and aborted babies. Ato sang iampo thanksgiving for the birthday of Almira Tabar Sariego, alang usab for the safe travel of Rosa Arceli Singson sa iyang trip from Sydney to the Philippines, nga maayo na siyang panglawas. Also for healing and spiritual strength, ilibina nila ni Bishop Broderick Pabilio, Father George, Father Franco Justice Poy, Tita Alvarez, Coli Dake, Lola Eulalia, Elena Bernasor, Flores Apape, Leslie Suliban, Dr. Eugene, Dr. Pasita C., Engineer Tane Pepito, James Arsenio Ponce, Brennan Pelayo, Rosalia Tan, Felipe Tan, Noel Tan, Arnold Gladys Nove Kimberly, for Emma and Lara Damole. Kung ato sang iampo ang mga kalag nga mipanaw na, ilabi na karon kay second day sa novena of Teresito Yap, Jaime Nagaran, Pat Belsinia, Ava Yap, Sotera Migalien, Julieta Belleza Cabero, Lili Menyozo, Epifania Bas, Susana Amadeo, Dolores Alcoseba, Vidal Alcoseba Sr., Vidal Alcoseba Jr., Naomi Escario, Chopistes, Pedrito Dalmasio Jr., Miguel Doroteo, Vincent Carlo, Hazel Francis. Mga igsuon, atong sugda ng atong pagsimba, maghinulso kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot, isugilon ko sayod ka man nga kining alao bisani lamang sa kaayo mo. Kaluy-an mo na o Ginoo, wagtanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan, ug dungagi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug himoa kami nga magmakanunayon diya sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa,
hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Balik kanako o katawhan nga maluibon, kay ako man ang inyong Dios. Magkuha ako usa kaninyo gikan sa matag lungsod ug duha ka tawo gikan sa matag banay, ug dadon ko kamo balik ngadto sa bukid sa Sion. Atagan ko kamo og mga pangulo nga masinugtanon kanako, ug magdumala sila kaninyo uban sa kahibalo ug kaalam. Unya inigsanay na ninyo pag-ayo, dili nahisgutan sa katawhan ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Dili na kinanila hinumduman, kay dili naman nila kini kinahanglanon. Ni magtinguha pa sila pagbuhat og lain, inigabot na ni adtong higayuna. Ang Jerusalem tawgon nga trono sa Ginoo, ug adto na didto magsimba kanako ang tanang kanasuran. Dili na sila magbuhat, sumala sa sugyot, sa tig-a ug daotan nilang kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamatia ang pulong sa Ginoo, o mga nasod. Isangyaw kini sa lagyo nga mga yuta ug ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nagabantay siya kanila, ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Hakob, magluwas siya gikan kaniya sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit mutunga sila sa kinatumyan sa Sion. Magnayan sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang trigo, ang bino ug ang lana, ang karnero ug ang mga baka. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug musayaw. Ang mga batan-on nga mga lalaki ug usab ang mga tigulang. Himuon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya. Lipayon ko ug hupayon ko sila human sa ilang mga kasubo. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Paanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa, pamati kamo ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe,
may tungod sa gingharian apan wala makasabot niini, mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Miabot ang yawa o gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao ang mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan dili kini makagamot diha kanila. Busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga panglutos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit mao ang mga tao nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta mao ang mga tao nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, mamunga sila. May mangmungag tagatus, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kanatong tanan. Mga igsuon, padayon kita sa pagbasa sa ebanghelyo ni San Mateo. Kining ebanghelyo ni San Mateo atong hinumduman mga igsuon no nga gisuwat alang sa mga Hudeo. No ang intention ni San Mateo, no, he was writing to a Jewish audience. Ug tungod lagi kay mga Hudeo sila, iyag yung gituyo, he purposely wrote no ang iyang gospel that it will mirror mosalamin kini kang Moses ug sa Torah. Unsa maning Torah? Ang first 5 books sa Biblia nga matud pa sa tradition si Moses maoy nagsulat. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Mao ni ang 5 ka mga libro nga si Moses matud pa sa mga Hudyo siya maoy nagsulat. Musa si San Mateo iya pong gisuwat no ang ebanghelyo nga mo mirror, mo salamin no sa gihimo ni Moses. Pananglitan, Matthew chapter 1, it is like Genesis. Kaya nga naman, ang Genesis, it is full of genealogy. No, mga lista sa mga kagikan o mga ancestors, mga katiguangan sa mga Hudyo. And so, Matthew in chapter 1, misugod po siya by introducing the generation, the genesis of Jesus Christ, the Son of God, the Son of David, the Son of Abraham. Kunya, Matthew chapter 2, it is like Exodus. Kaya ang Exodus, sugilano ni Moses, usa ka propeta. Kunya, sa iyang pagkatao, he was pursued by a king. Pero, miraculously, he was saved. Ug mausad si San Mateo in Matthew chapter 2, iyang gipakita si Jesus usa ka bag-ong propeta. He was miraculously born and he is pursued by a king, no, Herod, kay gusto siyang patyon. Unya Matthew chapter 3 is like Leviticus. Leviticus gikan sa pulo nga Levi, no, mga Levites. Mao ni ang libro no nga nagsugilon bahin sa pagkapari, the priesthood, the rights and ordinances necessary for salvation. Mao nga sa ebanghelyo ni San Mateo, Matthew chapter 3, we see Jesus fulfilling the laws, the rights of salvation. Unya nagpabunyag siya just to fulfill the law by John the Baptist. Yeah, Matthew chapter 4 is like the book of Numbers. Ang Numbers, no, mga numero, ipakita, no, in the book of Numbers, the people of Israel wandering in the desert for 40 years. Magkampo sila, 40 katuig dito sa kamingawan sa desierto. And so Matthew chapter 4
presents Jesus wandering in the desert for 40 days, suffering hunger, thirst, and temptation. Matthew chapter 5, it is like Deuteronomy. In Deuteronomy, Moses ascends Mount Sinai. Musaka siya sa bukid, and he will deliver God's law to the people of Israel, ang 10 Commandments. Sa di pa sila makasud sa Promised Land. And so Matthew chapter 5, Jesus ascends the mountain, and he teaches as a new Moses. He teaches and delivers a higher law that all must live in order to enter the true promised land of God's kingdom. So mao ni mga igsuon, Matthew presents Jesus as greater than Moses, a teacher more than Moses, and Jesus as the new lawgiver. Mao na sa Ebanghelyo ni San Mateo, it is a supremely teaching gospel. Sa atong pagpadayon, sa pagbasa sa Ebanghelyo ni San Mateo, we are now reading Matthew chapter 13. Dinhi, gipakita ni San Mateo si Jesus, he is a master storyteller. He is a rabbi. Pero lahi ang iyang pamaagi sa pagpanudlo. He teaches through stories and parables. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, nakay mabasa 23 parables of Jesus. Ug ang pinakapirmero nga parable sambingay mao ni atong gibasa karon, the parable of the sower sowing seeds, the parable of the soil. Dinhi gipakita upat ka klase nga mga soil, upat ka klase nga yuta, ang mga nahulog sa bato, sa usa ka sapat, mao ni sila ang sa agianan nga gikaon sa mga langgam. Ang mga binhi nga nahulog sa kabatuan, unya wa ka grow, wa ka tubo, kay tungod sa way depth, way kanang dili makagamot. Unya ang mga binhi nga diha ni tubo gialirungan sa mga sampinit. Unyang ikaupat, mao ni ang tabunok nga yuta, ang maayong yuta. Naay meaning ang Ginoo para nato niini mga igsuon. Labi na kining tulo ka mga yuta nga magbantay kita. Kay buot sa Ginoo nga maayo gyud ang atong yuta, pero usahay yuta man nga naay langgam. Ang langgam symbolized by Satan, mao ni ang yawa, with many and deceitful methods, Satan steals the seed in our hearts. He deceives us. He deceives the world. Hangtod karon, malinlang kita, you and I, brothers and sisters. And we are caught in this difficult web of deception because truth is stolen from us. Pinagi sa yawa. Unya ang mga bato nga nitubo diha sa mga batuon. Ang buot pasabot sa Ginoo niini mga igsuon, they represent the allurements of the world designed to distract and absorb our life and our time, to prevent us from seeing the true value of the things of this world. And we fail to see beyond the surface, and we are easily discouraged when problems and persecutions come. And so, in order to succeed, we need to have strong and deep roots to sustain us when the path becomes discouraging and even frightening. Unya, ang mga binhi nga nahulog pod sa mga sampinit, the thorny ground, when our life is consumed by unnecessary cares and we are lured by materialism, love for wealth, and accumulating things. When we become busy with non-essentials and sacrifice our health and even our family for power, position, or glory. In the end, brothers and sisters, God continually sows seeds until now. Ang binhi gilabay gihapon sa Ginoo kanato
sa tagsa-tagsa nato ka mga kasing-kasing aron sa atong kasing-kasing mutubo ang gingharian hangtod karon. May He find our heart like the good soil, worthy of the seeds that can yield a good harvest. A heart that is open and receptive for the coming of God's kingdom. Hinaut paunta. Amen. Palihog manindog, alang sa pag-ampo sa katawahan. Mga igsuon, ato karong idangat ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios ug maingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, makanunayon nga lig-on sa pag-atubang sa kalisod, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga namunuan sa panggamhanan, mamahimong manggihatagon, alang sa mga kabos nga nanginahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makabato na sa pahulaing dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo mga igsuon, good health and safety of all our parishioners dinhi sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, mga deboto ni Mama Mary, mga seafarers o ang ilang mga pamilya, Wilcris Appliance Corporation family, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nagsaulog sa ilang birthday karon, labi na si Almira Tabar Sariego, nga bendisyonan siya sa Ginoo, hatagan siyang maayong panglawas, mga grasya nga iyang gikinahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanan nga nagbiyahe, ilabi na kang Rosa Arceli Singson, for safety and good health. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Sa tanan nga mga masakiton nga pinaagi sa atong pangaliya sa mahal nga Birhen sa Lourdes, hatagan silang healing and spiritual strength. Ilabi na nila ni Bishop Broderick Pabilio, Father George, Father Franco, Lola Eulalia, Justice Poy, Tita Alvarez, Cole Daque, Elena Bernasor, Flores Apape, Leslie Suliban, Dr. Eugene, Dr. Pasita C., Engineer Tani Pipito, James Arsenio Ponce, Brennan Pelayo, Rosalia Tan, Felipe Tan, Noel Tan, Arnold, Gladys, Nove, Kimberly, for Emma, Lara Damole, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Karon sa kahilom, sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing, atong ihunghong, atong ipangayo sa Ginoong atong mga personal nga mga pag-ampo. Kining tanan amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Sana
kanimo nangilaba, kanamo maluoy kauntak na kanimo nangilaba. Mga igsuon, pag-ampo kamo araw ng ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon nga imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa sa kaitaasan, daygon ang nagaan, sa ngalan sa Ginoo, sa kaitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo,
sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mo palit nami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang mga pamilya nga nagsunod kanato sa online mass sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, labi na sila si Teresito Yap, Jaime Nagaran, Pat Belsinya, Ava Yap, Sotera Migalien, Julieta Belleza Cabero, Lili Minyoso, Epifania Bas, Susana Amadeo, Dolores Alcoseba, Vidal Alcoseba Sr., Vidal Alcoseba Jr., Naomi Iscario, Chupistes, Pedrito, Dalmasio Jr., Miguel, Doroteo, Vincent Carlo, Hazel, Francis. Nga imong gitawag, nganha kanimo, gikan ni ining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi ng mga kalag nga gihalad o gihandom ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Juan Bosco, Saint Bernadette Soberano, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabumuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon isip usa ka banay usa ka pamilya, magampo kita sa atong langitnong Amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
Moabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot. Inisayuta maingon sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunuan luwasa kami sa tahutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, labi na ning kadaot sa COVID-19. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maanaaw sab kanimo. Ipakita tang atong panag-inigsuunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala. Mulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Amen.
Karon atong himuon act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ang Ginoo, akong magbantay, wala na'y magmakulang pakan ako. Sa ngunhaw sip-sip mananiyang ang gidala sa tubig na malinaw, gihupay kingkalag. Sa matarong adala niya kong gipalakat, matinud aron siya sa iyang mga santisan mo tabo ng landong sa kamatayo. Wa ako'y kahadlukan, kay ana siya, sa kanunay iya kong gibusog, taliwala sa akong mga kaaway. Buhong sa panalangin sa adlaw nga tanan, magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa kahangturan. Magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa kahangturan. Mag-ampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon atong himuon prayer of healing to Our Lady of Lourdes. Whoever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comfort of the afflicted, you know our wants, our troubles, our sufferings. Cast upon us a look of mercy by appearing in the grotto of Lourdes
you were pleased to make it a privileged sanctuary where you dispense your favors. And already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. We come therefore with the most unbounded confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of our request, especially the end of COVID-19 pandemic. We will endeavor to imitate your virtues, that we may one day share your glory and bless you in eternity. Amen. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Saint Bernadette Soberu, Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanausab kanimo. manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon o karon. Sa tanan nga katuigan, pagkadayon ka, walay tukong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Dayon sa kanunay ko, simbahon ka ngayon. Santo Niño, Santo Niño, pumako. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan unta kami luna, diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal